Lang. Iya. Saan man imong dala? Opo. Opo, saan man nimo? Pan, ibaligya. Baligya nimo? Saan man imong halin na? Palit bugas ya. Ipalit og bugas? Hmm. Asa man nagikan ng upo nimo? Dito as gawa ayo. Sa Among pan, balay ko ra. Gamay ang kayang balay na maya. gamay ra kay inyong balay. Aki balay na may garden. Gamay-gamay ra ya. Gamay ra. Mao na harvest nimo. Kisa may nagtanuman na Papa. imong papa? Unsa may trabaho sa imong papa? Paano mga tanong mo na siya sa akin, naman siya sakit. May sakit imong papa? Unsa may sakit sa imong papa? Arthritis. Arthritis imong mama? Nagtrabaho siya pero nagpamid pero kulang po di yung pansweldo Kulang. o pangonsumo na mo. Ay kulang yung sweldo pang konsumo. Mm. Muna nakauna-una kag tabang sa imong papa para magpaligya ng upo. Maayo no kay nakauna-una kag tabang sa imong kuan imong papa. Pila mo makubok magsuon? Pan kanang pito ang duha kay step brother o step Step- sister. Step sister. Pito mo kabuk magsuon pero naa pa diha karon sa inyo tanan. Alam nila kawang duha. Yeah. Inagto siyang mama lain. Aw, bali pila mo kabuk na bilin diha sa inyo? 5. 5. Sa akong patinod mama. Ikapila man ka. Ika-4. Karon ang halina na ipalit nimo og Bugas. bugas. Imong papa wala day trabaho karon. Wala kay sakit yung tiil. Sakit RTL. So wala mo gikaon sa inyo karon. Wala, yung pananamon yung karon. Ipalitan ako ni Ron, ma-absent pa rin ako. Ha? Ma-absent pa na ako ni baligya. Napsan nimo baligya para makapalit kag bugas. Bahala raw boy sudan, basta lang yung bugas. Bahalag walay sudan basta nalay bugas. Taon pod ay. Daghan pa imong harbison nito, mao na lang na. Napay, gamay. Napay gamay. Mga pila naman ay halin sa imong harbison dito. Nasa 50. Nasa 50 pesos. Pila may baligya nimo ana? Kani, Oo. may tag 15, tag 20. Tag 15 tag 20. Ang baligya, hamay tag 15 ana bi. Ang kani, Kani, nya hama 20 ana. kani mga tagas daw ng papa. Kana mga tagas ingon siyang papa. O sige ani na lang. Okay ra sa mga pakyawon ko nang nag-50 tanan. Okay ra, Okay ra? para pagpalit ang bugas. Para palit og bugas. O na kay Cecilio? Wala, Ha? Wala kay Cecilio? wala jud siya. Imuhan na lang na okay para makapalit kag bugas. Salamat jud kaniya. Napa o. Kana magpalit lang kag bugas isa ka sako ha. O nya apili og timog sudan o. Kaw. Kanjo kay salamat. Walay problema ha. Kanjo kay ni ayo. Ha? Dako lang jud kay ni tabang sa mo. Dako na kay nagtabang sa inyo. O sige ra para makapalit mo bugas isa ka sako, magtibok magpalit bugas sa isa ka sako ha. Nya mo palit po din kag sudan. Kuno nakahilak man ka. Kanjo kay salamat ni ayo. Ha? Dagang salamat. Sige ra, way problema. Ayaw hilak. Yampo ras Ginoo ng kalisod ha. Mabot ra gyapon nag-eskwela pa ka? Ha? Panigamo to eskwela ha. Kaya para makatabang kasi yung papa ha. Sa imong mga igsoon no. Sige ra. Yampo rang kanunay Ginoo malay mo maabot ng panahon. May mo kung sa may gusto nimo budako ka. Paano ya teacher? Teacher. O maabot ng panahon, maabot nimo yung pangandoy nga teacher, makatabang na kasi yung papa ug sa imong maigsoon no. O ana ra. Nya pa man kamuli. Yeah. Paano balik na ko dito? Amo balik na ka dito. O sige. Ikaw. Balik lang sudan lang nimo, sagulig na pa. Salamat ya. O sige.